Department of Social Welfare and Development sa Central Visayas nanawagan karon og dugang mga volunteers aron mas mapaspasan ang repacking sa mga food packs nga ipadala sa Eastern ug Western Visayas. Matod sa DSWD nga 50,000 ka mga family food packs ang gikinahanglan o kinahanglang puston matag adlaw apan kuwang ra ang ilang mga personahe. Alang sa gustong mopaambit sa ilang oras mamahimong mag-register sa Cebu International Convention Center diin padayong gipahigayon ang repacking. Si DSWD Central Visayas Director Shalane Maria Lucero ningon nga kagahapon nakadawat silang dugang nga 240 million pesos alang sa pagpalit og mga bugas, canned goods, sardinas, noodles ug kape. Ug kagahapon adlaw Martes dunay 30,474 food packs ang napadala sa Eastern ug Western Visayas. Matod sa DSWD napadala na sab ang mga lugar sa Northern Cebu nga naapektuhan sa bagyong Ruby.